Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Matud sa anghel, busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug na mauli sila sa yuta sa Israel. Apan, sa pagkanungog niya nga si Arkelao na ang naghari sa Hudiya, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo, pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagailhong taga Nazaret,